Hello guys, majong adlaw natang tanan. So karong adlaw guys, adlawng Sabado dayron. So gikan na day kog salon, diyan ning uli ko kay ako'y mag-asikaso o sa muang sudan. Magluto day ko og kwan guys, adubong manok og inununan nga isda nga bangus. May request ni Madam Jojo's Beauty Salon. So machip cook na pagkuron guys. Atos ba kay di ko tigluto-luto. Sa una noon sa Manila ako di tigluto. So karon guys, kay busy man si Madam sa salon na may kanang helper adto diyang kauban kuan di pa man pud ka mao kadyo mo nang busy jud siya. Unja ako ning uli ko dari para magkuag paniudto kay magdigamo para na masudan. Bitaw na diyang ipaluto dari unja. Naka-video ako gamay ganiha guys sa nagpariban gapon diha pa jay customer daghan gapon karon na pod. Daghan jay customer guys kay nice magud sa moribal. So di sa ko magpasulabig istorya guys kay aron makaluto na ko. Mo na yung lutoon guys na tan-awan ninyo. Mana guys, manig chicken, whole chicken isa ka manok na ako ang adobohon. Man yung panakot sa adobong manok. Diyan ka isda wa panahon na mahinlo kay bago pa na nagikuha dato gikan sa salon. Diyan dada permi isda nga bangsi gahapon guys arang lami alagi arang dagko Diyan pod guys kay magluto sa ko. Diyan na guys agang inununan nga bangos nagbuka-bukaw na. Agpanakot na gibutang kay nas ilaw diyan inaghapit ay maluto hanap ng butangan ng ibabaw kay na gisalin na panakot para kumot siya bay nagkahuman. So, ma-chip cook lagi tada ni kadugayan guys. Apply na tada ni chip cook. Charot. Dari naman ila guys. Ijahang giabangan nga kuan bay. Agsalon kay Thomas daplin sa highway. So, dari daplin ramig bye-bye. Nice kadug dagat. Bawd lang gihapon. Dahil ko guys kay dahigda while gahuwat kong maluto to ako ang inununa nakadungit na. Diyan nag-video call daming liksi kahapos hapon. Mingaw ko dyan na haluoy laman dyan. Nag-guol ko kay nag-LBM kuno si dyan. Dyan namutana kong ati ali. Tinuod di ay dyan. Gilagaan na kunong nanay upuan. Yan ang dawon sa avocado. Mamanay mga kwas mga tiguang. Huwag na yung bagngana. Gilagaan ni nanay og dawon sa avocado. Diyan mo pigipainom. Diyan pa po ko pangutan nagbalik ron. Last to gabi iningan nga. Wa naman ko napod ng LBM. Nag-uulay kong liksi. Maglaba de kuros ang sanina guys. Kay sukad niya rin ko dari. Wa ko'y laba-laba. Manimaho na tadani. Maglaba ko unja after lunch. Kajungit naman ko. Lami ajud kapos kuan guys. Oy. Sana isda nga bangsi. Grabing preskuha pa jud ka ajud. Lami alagay ka og kinilaw. Lain man to kilawon. Uy kay rang dagko aman. Unja lami pagkuan dari guys kada gabi kay nay mangnukos baja. Uwaw manggod mo. Uwaw man pud magkuhan. Sa una binta to. Katong dari pa ko nagpudyo. Ito pa kay Mariano nagpudyo kay sige magpanguan si Mariano panghilas. Diya kada uling ni dyan ay da nga nukos. Lagi kadyo kay araka presko pa kadyo. Ningniwang ba kong samot pagtanaw ninyo? Nabubwintaha na ko. Masuko mo gusto madam magpuan. Gamay ragkinanaan. Gusto ko nidyang manambuk. Wala po ko kadyo, gibugas ron. Salamat na kong ati ali og ni nanay may nag-asikasong liksi. Awardan ron na nas nanay ko makasweldo na ko sa vlog. Kay kuan para pang palit pa ni jag maintenance.
Vitamins. Gabi ide kay nagsigig dugo ang ngipon. Okay ba kung sa to yung unsi nakuan. Basta dugay ko nakato gabi kay sigig dugo ang ngipon. Nani dapit sa tango. Nagdamgo manggod ko nga ang ngipon ko no na natangtang at karing kuan tango. Pag gumanog damgo nakatugo ka rin dyan. Pag umanagdam ko, nagsigdugo ko ang ngipon. Nakuha lagi ko, nahadla ko. Kung sa mani, uy, nadam ko raman tato dyan. Pag na, nagdugo maghangipon. Mga launa na sura ko na to, alas 2. Kaya mga alas 10, man to nahitabo. Kaya mga nakakatuglay ko, ka rin dyan, mo to mata ko. Nagdamgo ko nga, napangag ko ang tango. Hadlak mo punta, uy. Balaka, nag-uol, gali kong liksi. Diyan dyan sapad, guys. Kaya sa itong kanan ito ang giluto. Kabisig na, ugdaw na to. Hello, guys. Humana day ko glaba. Diyan karon matulog ko sa salon. At ako na ito magtambay kay laay. Dara ko ng isa. Nang magtanaw-tanaw ko at tunog. Ug nanabay, ug napabay customer si madam kay ganiha. Ni uli magijang helper dare kuan. Kumana ko no, agiriban. Diya matukuron kay gilaay ko dari. Sabaan ko kus bangod. Naman naman ko glaba diya. Siyempre, nang lipstick na ko kaya rong di po ngilad tanawon na tangwait nga marag lugi. Kay nang isparo naman koron kay sigilay ko kaugmangga diya. Pato, inadaga ko nga kuan. Grabing daghan nagahang regla. Charot. Bitaw guys, daghan og kana magsikog kaugmangga bitaw. Grabe ang dugo. Nga masigsakit ang puson. Manangwa na ko pa dyan kaagmangga. Mura lagi nagpag ang naong naputi or sa cellphone rabani. So ato ako guys sa salon. Hindi rapod. Kusog ka dyan bagod aliwaros. So dada may isda nga bangsi. Fresh pa dyan ka dyan guys. Gikan pa dyan ni si dagat. Lami lagi lang bang sini-improve lagi kay dagko na. Narandag ko mabanig flying fish. Charot. Sa unas katong kuan kay gagmay man to. Labi na ba ni kilawon guys. Arang lami adyan sila guys kay presko pa kadto na nagsigap pag mata. Daday mi kuan guys. Bagoong ba ni? Manggari kuwang diha. Nah. Lahi kadyo kay ara ka presko, lahi ra jus suroy. So karong adlaw guys, mao day ni kinaunahan ni madam nga customer. Lami kadyo ni iniguman jud riban guys. So mo ni jahang gibutangan na ni og medisina. So katong gusto magpariban guys, pariban na mo sa Juju's Beauty Salon. Ang butunin sa puso dyan. Pwede mo na sa pamoy. Gusto nga nag-arios. Saan ka ka ng batunis din at Ay mo lagi dam, kailangan magpusod. Sa una sa... Hoy, simbag Sa ko. iwang pa ko, pinakita. Mga gusto ko pinakita ang tingan. Gagawin. So, sa mga dagpo ko Kuha na rin ako, punta na sa... Ano sa day nahog ni mo marimar gahapon? Ha? Ano sa nahog ni mo gahapon? Nipple. Kinsa may kakatawa. Pero wala siya ni punit kay, di ba mo siya kisapot ko? Kaya lagi sa Oh, kabantay lang po. Hoy, ni piti! Ni alag yun. Di pala. Oh, kabantay na ako, kabantay na mo. Ha? May ganyan nagabantay ka. Kabantay ko. Pero Oo nga, Rima. pagkataon nun ko, ako rin nga na makatawag. Eh, sapot lagi ko. Tungaan. Pag-aaran. Practice pa ni practice. Kaya di kasi mo. Ay, sabat. Marimar, practice. May nahagbong niya ang tuloy-tuloy. Ngayon ko, mapaabot siya ko ang kanina sa mahagbong po niya sa... Nahagbong pod. Wah, ma? May nakbong ato ni TR pa pang Yan lapad nag-isuot ako. siya ang bulsa. Yan nag-isuot siya ang bulsa. Tingnan ko niya. Nagwas-was siya. Sama. Di ba ningon siya muli sa tiyan na mag-ilis? May bago mag-ilis. Kaya pag abot niya, nakita ang buko-buko, nakita ang busog na yung butunis. Saan nga butumis yung busog? Wasi sa kag
Kagits. Was ate Kagits. Bigyan ng puso eh. Budyo?